everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Ningaw gid kaayo, Major. Usaon ko nga, busy man kayo ka. Tanas kwarto. Kilaon kong imong dila. Gusto kong malingaw o panimo. Glenda, Kilo kay nga mga puot ba? Ikaw ron. Kilok lagi kaayo ba? Tanas sa suod, Glenda. Ang kudkod da. Dali. Oops. Ganda man ni thrilling sa kanan, Boss Major. Tanaran ko. Kaining higayon na. Kinahanglan na mulampos na yutas na palpak na itong plano. Okay, boss. Dili nagkikita mapalpak karon Ringo. Kay gisiguro gyud nako ang pagpakisayod sa atong kontak sa sod. Ug wa ko noy naka-schedule nga checkpoint ang bisan unsang unit sa PNP. Mayroon, Boss Major. Si Alia, gusto kong mahugsa kong mga kamot. Ang nindot kang anak ni Anhing General Mart. Kumusta nagkakaroon sila sinang bating og noy datoy, no? By Sarge? Bitaw, no? Makamingaw po biya yung pinagsamahan na to nilang managtiayon. Bisa ka diyot na ta dito. Pipila na ta ka mga adlaw. Apa nindot ang atong kasinatian uban sa magtiayon. Bitaw, punan pa nga, nindusab kayo ang maong dapit. Hindi ko malimot sa kamayo nilang nayatim man na to Miss Alia. Mudalikat niya ta dito, by Sarge. Muduautan nila uban si Misael. Bitaw, Miss. Pero, mas maayo gid ta nga mahuman na gining problema ang atong giatubang karon, Miss. Bitaw, no? Pero hangtod ka no sa apa ka kinimatapos problema ha, by Sarge. Pulang kita, Miss. Unta, mahuman na ning problema. Ug unta pabor na to ang resulta niya sa kadaugan. Hinaot pa unta, by Sarge. Gusto na sa dunta kong magpakabuhig normal, Miss. Kay karon manggod, wat ay gagawasan nga maglakaw-lakaw tungod sa bangis nga makaaway. Doon lang kita, Boss Major. Mayo kay way sa gabal. Ang atong biyahe paingon nining Tapita Ringo. Trililing. Lumpo, Sekretary Boss. Muna kini kayo na. Matay, di ba? Wa na'y makapugong. Lahos-lahos na gyud ta ini. Bangan sa ilong. Pangandam yun si Bay Sarge. Kay dili ko na siya paabton pa og ugma. Mamatay siya ni kadlawa. Bangag sa ilong! Kumusta naman ka karon sila sinang bating og noy datoy? Kalit man kong gimingaw sa magtiayon. Mga maayo manggod kaayo sila. Nang bating, noy datoy, naraw ni adlaw nga muduaw mi ninyo nang, noy. Ayon sa si Bay Sarge ug si Alia. Wa ba sila dyan sir? Bitaw, sir, na maulin na magbalik sa syudad. Sir! Bangag sa ilong! Boss Major, murag nagsulti na sa tinawala.
Sir. Wala kita sa tinya, sir. Nagsulti ito, Mr. George. Bitaw mao na tinuod, sir. Uwar sila magdugay din og na mauli na sila sa syudad. Unsa man kuno'y hinungdan? Kuan, sir. Dili sila gusto nga lakip ko no me. Sa akong bana, madamay sa kasuko silang kaaway, sir. Unsa? Pwes, nasayop sila sa ilang gituhuan. Kay bisag na mauli na sila og balik sa syudad. Apan madamay gihapon mo. Ug mga matay gyud mo rong duha. Sir, maluin taon nga sila yung taon mi kunsas. Uwa mami, isa niya sila. Ayaw yung tabing hilap siya. Biis ay bangag sa ilong. Kutob sa mutabang nila ang tanan. Maangin ug mahiagom sa silot gikan kanako. Gidawat maggod na mo sila din, sir. Kay Sindeli, anak ba yan ni Anding Sirmat nga magtag-iya ining dapitan? Mau niya, sir. Agaw na mo si Di Arias, sir. Mau di na mo siya mahimong balibanan sa diyang niyabot siya din, he. Kau ba natong ilang tao kagingandan og may sir? Gipasuko jud ako nila pag-ayo. Busa, kay kamo may ni akaron din eh. Kamo, bay akong mapahimungtan. Siya, wala tao ka. Ayaw tao, sir. Mga tigwag ang tao, sir. Ayaw, maluhin tao ka. Ayaw, sir. Sir, maluhi ka. Biis ay bangag sa ilong. Pwe, pagyot. Ringo! Tralaling! Batsi na! Move! Piyawa ni pasiyas tao ay kamali pasako. Way pasalon. Bisag di niya kaway at pilaw niya patay. Kabig pang isa. Nagkilom-hilom na siya. Hinawat pa ang taga. Dili kami madamay ni Strelaling na. Ringo! Naglagot ko naguna-una. Naglagot! Yun ko, Ringo! Mas Mayor, kalma lang ha. Ay panasin mong kalagot kay Strelaling driver yan na. Naglagot ko, Ringo! Oo, lagi lagot ka, boss. Pero, relax lang. Ay, panagot. Huwag kita'y kasayuran. Ngatuan na day sila si Bay Sarge o si Alia sa syudad. Na mauli na day balik. Katong adlaw mga napalpak tatungkol sa checkpoint, Boss Major. O gito ang nakaingon, boss, mo to. Husto ka. Maogi day unta ka to ang insaktong panahon nga mapatay ko ang daot nga Bay Sarge. Ug madako si Alia. Sao nga, manama to, boss. Maong naglagot yung kong maayo, Ringo. Naansa ka ha, Boss Major ha. Kalma, lagi tao. Ano, panagot. Lagot ko! Atay, Boss Major, atay! Sulti si Miss Alia. Sige, balita ni mo na ko karong may Misael. Ha? Unsa man day na, ha? Bahin sa unsa ka ng balita, Misael? Alia, may daotang nahitabo karon dito sa inyong probinsya. Oh, Kimasakir ang mga tiguang nga caretaker sa inyong farm. unsa? Sila sinang bating og sinitadoy. Oo, ug patay na sila. Natusak-usak sa mga bala ang ilang kalawasan. Yan ang nahitabo mong kini, Misael. Yan naman. Alia, ayaw palapit. Ito may maapektahan ang bata sa inyong sabakan. Naagig ginahin taon sila. Wa na'y lain nga mo'y nagbuhat ini. Ang kagaw nga Major Gaspar. Gihilabtan gid niya ang mga way lapot. Kilugit niya ang akong kasuko. Magbayad siya niyang gibuhat, bay. Magbayad siya, bay. Galuoy nila ni ng patiog ni Dadoy. Naangin ang taon sila.
Butang nga dili gyud unta nga yang mahitabo, Misael. Sa ato pa bay. Posibleng natultulan mi nilang daan bay. Wa imposible kung ang kagaw nga Major Gaspar na mo imulihok. Kay daghan sa mga tao nga iyang masuko. Kami gyud unta mo ilang tuyo. Apan kay wa naman mi dito. Ang mga tiguang magtiayon mo ilang ipahimungtan. Posible nga sayo pa ni Hana. Hilom na kamo niyang gipasundan sa iyang mga tao. Posible tuod ka na. Napakyas man tuod sila. Apan duwasab ka mga kinabuhi ang nakalas. Kinabuhi sa mga inosente. Nga wa gyud untay lapot. Bay Misael. Hinaot nga dili kini makapaluya sa eskwadro. Iwa pagig kini mo man. Apan paingon na kini sa pagkatapos pa Charles. Bay Misael. Naibaw ko nga blanco na sabon niya ang kapulisan. Bahin sa posibleng lead nining kasuha. Apan ako, ang mga kamot sa eskwadro, maoy mohatag sa mga inosenteng biktima ug hustisya. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.